Ahay, kanindot og kahayahay sa maong dapit no, mga kaigsunan ko. Bitaw, nakakuot gid ko sa akwang cellphone ug nakabidyo gid ko sa kanindot sa lugar no. Public place, hospital sa Luon. Ug natingala ko kaya sa akong pagbidyo, akong tumong og tuyo ang pagpakita lamang sa kanindot sa maong lugar. O singgitan ko sa security guard nga ipahunong kay bawal. O ngano man nga bawal ang uban di man. Kakuyaw ba ning atong balao diri nga sa uban di man ingon ani. Bitaw, joke. Tinuod na hitabo na ako diri. Pero unsa may naa diri nga di man pa pictura pa videohan. Og daghang salamat. Mao na akong pangutana mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong pagsunod sa akong